75 anyos nga amahan, gipuspusan og lingkuranan sa iyang kaugalingong 45 anyos nga anak. Kay matud pa, gipukaw siya sa amahan ug kasaba. Nada sa tambalanan ug ana-ana sa luwas nga kahimtang ang 75 anyos nga amahan. Samtang gikatakdang pasakaan og kasong serious physical injuries ang iyang anak. Nahitabo ang insidente niadtong Lunes sa hapon sa Barangay Poblasyon, lungsod sa Argao. Matud sa sospek nga samtang natulog kinisud sa ilang panimay, gipukaw siya og pangasaba sa iyang amahan. Nagpunay matud pa og yaw-yaw ang biktima kay nalambigit kini sa illegal nga drogas. Apan gihimaka kini sa sospek kay dugay na siyang wala mo gamit sa gidiling drogas. Matud niya nga kanunay ibalik-balik siyang amahan ang pagpangasaba nga maunay nakapuno kaniya. Wa basuli sa 45 anyos nga sospek ang iyang nahimo batok sa iyang kaugalingong amahan ug andam niyang atubangon ang unsa may kasong ipasaka batok kaniya. Siya gikan napagkapriso. Way planong mangayo og pasaylo sa iyang amahan. Dislak sa kuan ba? Siya. Ang Buak na siya doon, ay papakali. Ano? wala. Katok buhat na ko basod kay tungod siyang kuan lagi dinadaan ba wala ko yun.